Nih, sumungad man dagitay kakadwa kong kahanak pa nga nakaturturong. Aglam nga dita sirok ta maturog ak pala. Alis tumalpas ato yung mga ano ka, nasa pa tayo mintrada. Yun ah. Ano, alis nung agbanag ka trabaho tayo. Bungiran. Agal to kayo. Sila kurang tayo mo. Di katuro ah. Di ka muya. Wala eh. Parang gi-entrada manin. Awa man na di nga katuro manin. Napanan naman eh. Siguro ka na to ah. Imbis, alis to lang ko mati. Ubra ka no kasi nga. Napanan naman. Dato nga katuro nga. Tilog ubra na. Baka maturog. Buntin tricycle na dyan. Ang road. Tilog na dyan. Siguro punta. Dito. Sa siyaat mo ti tricycle na tao. Nalay nga dyan. Kira naman ta, baka kulibuki ko bunta. Oo mat, nagbatpay ko. Talaga Pag ginanap nga, tani. naarchok na talaga. Adi nga, kuha, katuro. Basta ano pa nag-ubra. Sala, kuha. Awan, taunir. Baka dit pinaya ay. O, sinuluka na ita. Wah, Awan. ba? Kinsuwat. Awan eh, mahilog tayo. Baka rin sango. Loko-loko, dahil nga katuro. Maila, napanan na nga talaga nga katuro. Napaman nagpalpalay lang ayaw. Mukat aja nga katuro. Basta kasi nga pa nag-ubran, aglemag-lemag. Napanan na nga ta, dahil nga katuro. Ay. Awan eh. Awan eh. Basta gubra kalatan. Tuturugan na. Ang road. Hitak maglalain na dati nga katuro. Nakaraw ka una nga katuro. Ay, maya. Sumul nga awan. Minta tugur-urok. Una kayo mo tiniti pa ng TikTok yung kanya kunya. Amang da kapay nga birbiro ka. Taptay nga may nga, bro na eh. Bukay itang ni paano digyain na eh. Nalindak ko ma. Tara ko ka mga naglumaluma nga. Hindi, po. Taga-gas-gas-gas ka dyan. Gas na ko na. Oo, aging tarada tayo minan ah. Taga turturkog ka mga winga. Yaman nata. Pagli mo nata pa nakulibaktong ko dita nga. Di kayo wala mang riing niya. Puyat kan to mga aming nga puyat. Ure no siyok ti kami saan ka mapagkamag namin maturugan. Kanya ginak tahandak ko mamakita kaya pandak mo. Binulabog. Pero nga taray na yun.